Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygon ng Dios nining kahaponon nga niya usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. O dinhi sa atong programa ato nga gipaninguha nga ang pulong sa Ginoo atong matuki, atong masulti, ato nga mahatag kaninyo sa insakto nga pag-interpret aron kini atong masabtan og ato nga masunod sa ato nga kinabuhi. Importante kanato nga mga katawhan nga makahibalo unsa ang katuyuan sa Ginoo kanato niini nga kalibutan. Wala kita mo anhi, wala kita magpuyo dinhi niini nga kalibutan nga walay katuyuan. Ang Dios nga nagamugna nagahimo kanato aduna siya'y plano o kini nga plano dapat natong mahibaw-an gikan gayud sa iya nga pulong. O karon nga hapon usa ka importante nga role ang dapat nato nga pagatan-awon aron kita makasabot usab sa ato nga katuyuan ug kana bahin sa ato nga relasyon diha sa ato nga panggobyerno. Ug ato na kining nahisgutan niadtong unang mga semana unsa man ang atong mga katungdanan ug importante nga ato nga mahibaw-an ang dugang pa nga mga responsibilidad sa usa ka Kristohanon. Kay kung ikaw usa ka magtutuo kang Ginoong Hesukristo, ana agud ikaw special nga katuyuan para sa imong palibot, para sa imong mga pamilya, para sa imong mga katagilungsod o para sa imong mga kataginasod o mga kauban nato sa atong nasod. Busa atong tan-awon una karon dinhi sa iyang pulong ang bahin sa experience ni Apostle Paul, ni Apostol Pablo sa dihang siya gilutos o gihimuan og mga akusasyon sa mga katawhan o gidakop siya og sa dihang gidakop siya gipriso og sa dihang nahibaw-an nga wala sila'y sala gibuhian siya apan sa dihang gipriso sila o gidala sila didto sa maong sa ka lugar nga diin di sila gisilutan tungod lagi sa mga pasumangil nakadawat sila og magpagdagmal gikan sa mga sundalong Romanhon. Humani ana sa dihang na pahibalo nga wala di ay sila isala, gi-release lang sila, gitugutan sila pagpalakaw apan nangutana si Pablo. O dinhi atong makit-an nga si Pablo wala hatag og usa ka suhestyon nga makigbato kita sa usa ka gobyerno, makig-away kita, magrebelde kita, hatag kita kasamok sa ato nga sosyedad. Wala siya magahimo niini bisan pa kung siya nadagmalan, nasakitan o naka-experience siya og dautan gikan sa mga kamot sa mga sundalong Romano. Now ato nang tan-awon dinhi karon unsa man ang
kasuguan gayud sa Dios. Ug unsa man ang iyang mga examples dinhi pinaagi kang Apostol Pablo, Apostol Pedro, bisan pa mismo sa atong Ginoo nga si Ginoong Jesucristo. Og atong nga basahon kini sa Acts chapter 16, mga buhat sa mga apostoles 16, 37 ngadto sa 40. 37 ngadto sa 40. Apan si Pablo miingon ngadto kanila sila nakapalatigo kanamo sa dayag nga wala mahukmi sa silot. Ingon nga mga Romano og nakabalhog kanamo ngadto sa bilangguan og karon sila mopapahawa kanamo sa hilom sapagat tinuod dili apan paanhia sila mismo og dadon kami sa gawas. Ug ang mga sarhento misulti ni ining mga pulonga ngadto sa mga maghuhukom og sila nangahadlok sa diha nga sila nakadungog nga siya o nga sila mga Romano og sila nangabot og mihangyo kanila og midala kanila sa gawas og mihangyo kanila sa pagbiya gikan sa syudad og sila naggawas sa bilangguan og misulod ngadto sa balay ni Lydia og sa diha nga sila nakakita sa mga igsoon sila milipay kanila og migikan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang abalaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, tinuod Dios ikaw nga labag nga makagagahom, ikaw ang nagaplano sa tanan sa among mga kinabuhi, o ikaw nagabutang kanamo sa nagkanilaing lugar nga doon na kami kapuslanan o kining kabubuton nimo para sa kaayuhan namo mismo, sa kaayuhan usab sa mga katawhan sa among nga palibot ug bisan pa sa kahimayan sa imong ngalan. Karon o Ginoo, nagahangyo kami nga ikaw magahatag kanamo sa kaalam nga sa amo nga pag-discuss ni ini nga topic, amo nga mahibaw-an Ginoo unsa gayod ang responsibilidad, unsa gayod ang dapat pagabuhaton sa usa ka Kristohanon, ilabi na sa iyang pakigatubang o pakiglambigit diha sa panggobyernohan. Nagaampo kami nga imo kaming tagaan og dugang kahibalo o pagpaubos usab nga makahibalo nga kini nga mga katuyuan dili lamang nga kami sunod-sunod lamang kundi ana ay kapuslanan kini og kini para sa imo nga kahimayaan aron ang daghan pang mga katawhan makadungog sa imo nga pulong ug makaangkon sa kaluwasan. Amo kini nga giampo, among gihangyo, among gipadala diha kanimo, uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O karon nga hapon sa ako nang gikasulti kaganina usa ka butang bahin sa ato nga relasyon sa ato nga panggobyernohan, ang ato nga pagaistoryahan. Og niining paghisgot ato nga may baw-an unsa gayod ang ato nga role. Now, una dinhi nga ato nga pagtan-awon mao gayud ang pagka-Kristohanon sa tao o ang iyang relasyon diha sa gobyerno. Now, kung dili pa ikaw Kristohanon higala, dili ikaw mahimong maka-fulfill, maka-dawat o makahimo ni ini nga mga gisugo sa pulong sa Dios. Kulang pa ikaw sa kahibalo nga ana ay Dios nga magalihok diha kanimo. Wala pa ikay insakto nga kaalam diin ikaw makasabot ni ining mga butanga o ang tanan nga madawat nimo karon usa lamang kapag reklamo ug pagbagutbot. O gikinahanglan nimo nga ang pagsalig kang Ginoong Jesucristo dili lamang aron ikaw makahibalo unsa ang pamaagi sa imo nga pag-relate diha sa imo nga government, kundili para ikaw aduna gayoy kasiguruhan sa imo nga kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay dinhi sa kalibutan mao pa ang imo nga panghuna-huna og mga desire nga ikaw mulungtad, moasenso, malipay ug daghan pa nga mga butang ang imo nga maeksperiensyahan. Kalipay o mga kasadya o mga butang nga magkahatag sa imo nga unudnon nga panginahanglanon o mga satisfaction. Ug mao ka na ang gipangita sa mga tawo nga wala pa dinhi ning kalibutan.
Mao nga kung adunay mga bisan gagmay lang gani nga mga requirements para sa pagsunod sa pulong sa Dios o labaw na diha usab sa pulong sa mga sugo o sa mga balaod sa panggobyernuhan, magareklamo kita. Pagadilian gani kita, masuko kita. Pagabawalan gani kita, moreklamo na kita. Ug mao ka na tungod kay wala kitay panabot, wala kita makahibalo unsa gayud ang maayo. Ug kana maangkon lamang nato kung anaa kita diha sa panghunahuna ni Kristo. Kung anaa kita ni ana nga kaluwasan, din kita nagasalig na kang Ginoong Kristo, siya nagabuhi na kanato, ana na kita diha kaniya, o aduna na kitay enough nga pagminsar o paghunahuna unsa gayud ang maayo tungod kay ang balang espiritu nagapuyo na kanato. Busa importante ka na higala o importante sa ato nga diskusyon karon nga ikaw gayon makaila una kang Ginoong Kristo isip imong personal nga mangluluwas og Ginoo. Kay tungod sa sala ikaw nabutahan. So tungod sa sala ikaw namatay diha sa pagpakasala o sa mga kalapasan. Tungod sa sala wala ikaw mahimo nga maayo. Tungod sa sala ikaw ginakondemn sa Ginoo. Tungod sa sala ikaw managapadulong didto sa kalayo sa impyerno. Ug tungod sa sala wala ikay laing padulngan kundi ang linaw nga kalayo. Busa kung ikaw gusto nga magkinabuhi dinhi ni kalibutana o sa human dinhi ngadto sa kinabuhi nga wala katapusan, din ikaw magapuyo sa usa ka maayo nga kinabuhi o nagasunod o magahimaya sa atong Dios nga si Ginoong Kristo, ikaw kinahanglan magahinulsol sa imong mga kasalanan, muto mo salig kaniya nga mao'y imong mangluluwas og Ginoo kay siya lamang ang bugtong Dios o tao nga mianhi dinhi sa kalibutan o nagahatag sa iyang kaugalingon sa pagbayad sa atong mga kasalanan, diin siya gilansang dito sa cross o dito siya namatay o gipaagas niya dito ang iyang balang dugo, diin kita malimpyuhan, mapasaylo sa atong mga kasalanan. O wala lang siya mamatay nga walay hinungdan, siya gilubong og nabanhaw pag-usab. O nabuhi siya pag-usab, nabanhaw siya, misaka siya sa langit, siya nagalingkod diha sa tuong sa iyang amahan. O siya nagasaad siya mobalik. O sa iyang pagbalik, ang mga kanakan niya, ang mga katawhan niya, ang pagdalhon ngadto sa iyang gingharian. Mga buhi man o patay, ang tanan maghiusa diha kaniya. Kauban ba ikaw ni ana? Higala. Kung ikaw na ay kasiguruhan ni ana, tungod kay ikaw nagasalig na kang Ginoong Kristo, dalaygo ng Dios nga nagahatag kanimo ni ana nga grasya sa pagtuo o sa pagsalig kaniya. Nan mobalik kita sa ato nga topic karon o ato nga gisgutan dinhi nga unsa ang ato nga responsibilidad sa ato nga nasod, sa ato nga mga otoridad nga ato nga dapat pagbuhaton. Ato nang gisgutan ni atong pipila ka mga semana nga kita makahatag og pagrespeto, pagsunod o pagsubmit sa ato nga mga otoridad tungod kay kini usa ka otoridad nga gimugna, giordain sa Ginoo. Ang Dios ang nagaplano niini. Wala kini himuha sa tao, dili sa panghuna-una sa tao nga ibalo kita o magkaangkon kita og panggobyernuhan. Iya kini nga kaalam sa Dios. Ug busa atong tan-awon unsa man ang plano sa Ginoo usab natong mga katawhan. Kay wa man iplanuhan sa Ginoo nga na ay panggobyernuhan unya kita iya lang pasagdan nga dili kita magasunod sa iyang mga kasuguan. Atong tan-awon unsa ang mga butang nga dapat pud natong buhaton. O karon nga ato nga tan-awon kini pinaagi sa iyang nga pulong o sa dili pa kita mo padayon ato nang paminaon kining usa ka lawiton o for a closer walk with God. Usa ka desire sa usa ka Kristohanon nga siya magalakaw diha aduol sa kiliran sa Dios o kini mahimo lamang kung kita anaa gayud kaniya o kini mo ang desire sa mga Kristohanon nga gusto motuman sa iyang kabubuton sa ilang kinabuhi. Mo ba kanang ato nga mga tinguha igsuon? Ikaw nga naminaw karon nga magtutuo kang Ginoong Kristo, ikaw ba gusto nga magalakaw diha uban kaniya nga nakahibalo nga ang imong ginabuhat sibo gayod sa iyang kabubuton? O for a closer walk with God. For a closer walk with God, a calm and heavenly frame,
Return, O Holy Dove, return, sweet messenger of rest. I hate the sins that made thee mourn, and drove thee from my breast. The dearest idol I have known, whate'er that idol be, help me to tear it from thy throne and worship only thee. So shall my walk be close with God, serene and calm my frame. So pure a light shall mark the road that leads me to the Lamb. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ni atong tulumanon, ato nga tan-awon kining gibasa nato kaganina, atong nahisgutan kini resulta human nga gipriso sila ni Pablo og ni Silas unya ato nga nahibaluan nga sila didto nagakanta, nagaawit, nagadaig sa Ginoo sa kilit lamang adunay usa ka special nga linog. Kaya kato nga linog wala to apektar sa daghang mga katawhan o sa mga palibot. Dito lang kini gani nahitabo sa sulod sa prisuhan. O tungod ni ini na release sila ni Silas o ni Pablo o sa diha nga sila nakagawas. Now, gipabuhian sila o dinhi nagreklamo si Apostol Pablo. Nawa siya mo reklamo nga nakig-away siya katong nagadagmal kanamo, katong nagakastigo kanamo, katong nagalatos namo, katong nagpapriso kanamo, amo po na siyang ipapriso, kinahanglan ang mga magtutuo, muban namo, makig-away sa gobyerno, kay unfair kini nga gobyerno, nagabutang kanamo sa prisuhan nga wala pa gani ni maimbestigara, o unsay among sala, wala pa gani minila masuta kung unsay among mga nabuhat, wala pa gani minila mahibaw-i kung unsang mga kasalanan nga among gihimo, ila na kaming gilatigo. Wala siya mag-insight o wala siya mag-hatag o mga tinguha nga makaagni sa mga katawhan sa pagpakig-away sa gobyerno. Iya lang nga gihangyo o iyang gisultian kini nga mga sundalo nga nagalatigo kanamo, which is fair, no? Mo putoy dapat. Ngaron may bawaan nila nga katong ilang gibuhat sayop apan human niya na sa dihang gihangyo sila nga panglakaw kamo dinhi kay mosamot og kagubot ang inyo nga mga kinabuhi, mosamot nga daghan pa ang mga kagubot nga moabot kay ang mga tao dili ganahan sa inyo, ang mga Hudiyo dili ganahan nga naay magawali magasangyaw kang Kristo, kay lagi sila nagatuo nga kini nga pagsangyaw o pagsulti pagtudlo bahin ni Kristo usa ka katudloanan nga sukwahi sa ilang nahibawan. Og mao to nga sa dihang nakadungog si Pablo niini, wa siya mo hatag og daghan pa nga mga pasumangil o pakig-away, pakiglalis, pakigdebate, misunod siya. Og atong nabasahan dinhi nga sa dihang sila nagawas sa bilangguan, sila miadto sa balay ni Lydia, sila nagahatag og kalipay, hatag sa ilang mga pagtulunan, nagahistorya sa mga butang bahin sa Dios, nagadaig sa Ginoo, human nila ginadaig ang Ginoo, sila mibiya, sila migikan. Miadto sila sa lain nga lugar. Katong nibawaan nga ang sunod nga lugar ni ini mao kitong lugar sa Thessalonica. So atong nga nakit-an dinhi si Pablo wala hatag og mga pag-invite o insight o pagpugos o
hatag sa mga katawhan og idea nga kinahanglan kita makig-away, musukol, magrebelde, maghimo og mga demonstration, mag-strike, unsa pang atong buhaton para magubot ang ato nga panggobernohan kay tanawa unsa ilang gibuhat sa amo, unfair kay ni. Na wala kini magpasabot nga walay hustisya nga ipahatag o ma-experiensyan sa mga katawhan apan kung ikaw Kristohanon naka-eksperyensya o mga panahon diin unfair ang ilang treatment sa imo, dili ikaw magapakita sa imong kaugalingon o sa ikaw ka espesyal nga tao, ana ang kinaiya sa pagka mapaubsanon nga maga-submit. Ug mao na ang una nato nga punto dinhi, submission. Submission sa usa ka Kristohanon sa iya nga panggobyernohan. O gano man nga kita mag-submit? Dili ba dapat nga magpakita kita unsa gyud ang maayo? Yes, tinuod ka na siya. Apan sa patong pagpakita sa unsa ang maayo, unsa ang fair, unsa ang just, unsa ang righteous, unsa ang maayo, unsa ang dapat himuon, dili kita maghimo sa mga butang nga dili dapat himuon. Sabtan ba nato? Daghang mga tao diha kinahanglan kini fair kita, just kita, kinahanglan righteous, unyang ilang pamaagi dili sakto sa unsa ilang ginasinggit. Naghimo sila dautan, violente sila sa ilang pamaagi, naghimo sila og mga kasalanan, nakigbatok sila ingon nga kinahanglan na ay fair treatment, unya pinaagi ni ana sila mupatay. Unya sa mao nga mga sitwasyon wa gani nila maybaw nga kining ilang uban na hatagan sa mga pagpasakit o bisan pa sa ilang pagrebelde, mga tao nga inosente usab. Dili ba ka na unfair? Dili ba ka na unrighteous? Dili ba ka na sukwahi sa ilang ginasinggit? Mao na sa ato ang mga Kristohanon anang submission. Kinahanglan kita submissive sa unsang kabubuton sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Kay nakahibalo kita nga siya mao ang naay control sa atong kinabuhi. Wa kini niya i-allow kung dili kini pinaagi sa iyang kabubuton. Wa kini niya ihatag nga ma-eksperyensyahan nato kung dili pinaagi sa iyang nga mga plano nga maayo alang kanato. Siguro na siya gusto isulti kanato, na siya gusto ipahibalo kanato, na gusto niyang ipahimo kanato o pinaagi sa ato nga pag-submit ni anang unsang ginabuhat sa gobyerno alang kanato, kita andam muhimo sa unsa ang dapat pagabuhaton nga malinawon, dili magahimo og kasamo, dili magahimo og kagubot. Now, lain pa nga example dinhi nga atong makita dinhi kang Apostol Pablo na dinhi sa mga buhat 22. No, gipapahawa sila, unya paghuman misibat sila, hawa sila, wa sila mangitag kagubot. Ug dinhi sa 22, mga buhat 22 o 25 ngadto sa 29, atong mabasahan usab dinhi nga dinhi dako na gid ni o bugat-bugat na gid ni nga pag-antos ni Apostol Pablo. Atong makit-an dinhi og samtang sila migapos kaniya pinaagi sa mga tinabas nga panit, si Pablo miingon ngadto sa senturyon nga nagatindog sa dool, subay ba sa balaod alang kanimo sa paglato sa usa ka tawo nga Romano o wala nahukman sa silot? Now, lain po ning eksperyensya ni Pablo nga gipasumingin lang siya o sa diha nga gitahapan siya o nagaduda ang mga Romanon nga gobyerno o mga sundalo nga siya usa ka rebelde, usa ka dautan nga tao, gigapos siya, gilatos siya, o mireklamo siya. Nawa siya mo reklamo nga nagahangyo sa uban nga makig-away, apan iya lang gipahinumduman, unsa ang maayo, unsa ang matarong. May ingon ba siya, dini subay ba sa balaod alang kanimo sa paglatos sa usa ka tawo nga Romano ug wala nahukman sa silot? Sa diha nga ang senturyon nakadungog ni ana, siya miadto og misulti sa pangulong kapitan nga nagaingon, pagmatngon unsay imong pagabuhaton kay kining tawhana usa ka Romano. Og sa background ato nga tan-awon dinhi o atong may baluan nga kung ikaw usa ka Romanhon, ano duna ikay usa ka espesyal nga pabor sa panggobyernohan. Na kung ikaw usa ka citizen diha sa Roman Empire, sa Roman government, ikaw adunay mga espesyal nga mga katungdanan o mga rights and responsibilities. Ug mao kana ang
ilang nga pabor. Mao na nga samtang si Pablo gimuan ini nga dautan nga mga binuhatan, si Pablo nagpahibalo di ako usa ka Romanon. Na wala siya mag-ingon dinhi nga ako Romano dapat ko ninyo nga pagabuhian apan iya lang nga gisulti dinhi unsa ang dapat nga treatment, unsa ang dapat nga pagabuhaton sa usa ka insakto nga sundalo ngadto sa usa ka citizen diha nga panggobernuhan. O si Pablo atong naibaw-an nga siya usa ka anak sa Hudiyo nga Roman citizen, no? Pareho ra gud pod nato dunay mga Amerikano nga mga original ni sila mga Pilipino miadto sa Amerika nahimong mga American citizen. So bisan pa kung ang ilang mga dagway, ang ilang mga porma naagihapon ang pagka-Pilipino, sila mga Americans. So dili sila dapat hatagan o treatment o pag-atiman sa mga tao sa Amerika nga usa ka tao nga gikan sa gawas nga usa ka foreigner, usa ka alien, dili kana mao ang dapat nila nga pagtan-aw niini, dapat sama kanila tungod kay sila mga American citizen. O si Pablo usa ka Roman citizen. Mao na nga nag-ingon siya dili kini dapat nimong pagabuhaton, dapat nga imo ang kung tagaan og insakto nga proseso. Kay ako usa ka Romano usab. O sa diha nga dinhi sa dihang ang pangulong kapitan miduol o miingon ngadto kaniya sultihi ako, ikaw ba usa ka Romano? Siya miingon oo. Yang gisiguro. O ang pangulong kapitan mitubag pinaagi sa dakong bili na angkon ko kini nga kagawasan, og si Pablo miingon apan ako nahimugso nga gawas nun. Ang pagtuon ni ining kapitan naghimo-himo lang siya istorya, ingon siya nga gipalit ni nako, nagbayad ko dako kayo para lang makakuha ko Roman citizenship. Ingon si Pablo, ako nahimugso na tao kong Romano, ngano man akong papa akong tatay maoy Romanhon, og sa tanan nga maanak sa usa ka Romanhon nga citizen, automatic usab siya nga mahimo nga Romanhon. Sama sa mga American nga mga citizen nga mga Pilipino, sa ang ilang mga kabataan automatic kana nga kung sila adunay mga kabataan, automatic nga mga American citizen usab. So mao na ang usa na to example unya sa dihang ang diha sila nga mususi unta kaniya mibiya gikan kaniya, og ang pangulong kapitan usab nahadlok human nga siya nahibalo nga siya usa ka Romano og tungod kay siya nakapagapos kaniya. Ug mao kana ang atong makit-an dinhi nga usa ka example sa gihimo ni Pablo. Nawa siya makig-away. Iya lang gisulti ang kamatuoran. Willing siya, wa siya mo yung buhi ko, wala siya mag-invite og uban nga mga tao nga tan-awa kini niya mga dautan unsa ilang gihimo, iyang gipakita lamang ang unsa ang mataron. O wa siya mo reklamo nga bisan naa gyapon siya diha sa gidakop o sa katawo nga naa diha sa mga kamot sa mga Romanhon, wala siya magreklamo o magahimo og dautan, nagasubmit siya sa iyang kaugalingon. Ug mao kana usab ang giingon ni Pablo ngadto kang Titus. Kini si Titus usa ka pastor dito sa usa ka lugar nga ginganlan og Crete. Diin si Pablo ang nagadumala kaniya, responsibilidad over sa iya og mando kaniya unsa angay pagabuhaton. Kay si Pablo usa ka pastor sa mga pastors. O tungod kay si Titos o si Tito pastor man dito sa Crete, iyang gisultian dinhi unsay dapat niyang pagabuhaton, og dinhi sa Titus chapter 3 verse 1 ingon siya, ipahinumdom kanila nga magapasakop ngadto sa mga pamunuan. Magapasakop, submission. Magapasakop ngadto sa mga pamunuan ug magahom sa pagtuman sa mga maghuhukom, sa pagkaandam sa matag maayong buhat, sa dili pagsulti og dautan mahitungod ni bisan kinsa nga tao, sa pagdili palaaway apan malumo nga nagapakita sa bug-os nga kaaghop ngadto sa tanang tao. So ana diha ang pag-encourage ni Apostol Pablo. Dili ka
magtukod diha sa kasimbahan nga makig-away sa gobyerno. Dili ka magawali diha aron ang mga tao mo rebelde batok sa inyong panggobyernohan. Dili ikaw magawali diha aron masuko ang mga tao batok sa inyong mga opisyalis. Kung dili ikaw anda magpasakop, dili nga buhat ka og dautan o maghimo ka og mga korupsyon sama sa uban nga mga opisyalis sa panggobyernohan, apan nga dili ikaw magahimo og kasamok o magahimo og kagubot nga mo'y hinungdan sa pag-away o dili makit-an ang gugma o grasya sa Ginoo tungod sa inyong mga ginabuhat. So usa nga prinsipyo niini ngano kita magasubmit. Kay mismo si Ginoong Hesukristo andam usab misubmit sa iyang kaugalingon, kay kung wala siya mo submit sa iyang kaugalingon ngadto sa mga Romanhon o bisan pa sa mga dautan nga mga relihiyosong awtoridad ni adtong panahona, dili matuman ang kasulatan. O kung wa matuman ang kasulatan, na kita anaa pagyapon sa kasalanan o tungod ni ana nga kasalanan kita gayod pagasilutan ug anaa pa ang ato nga kinabuhi naa nagalakaw nagadagan padulong sa kinabuhi nga naang puno sa pag-antos o puno sa kasakitan tungod kay impyerno ang ato nga padulungan. Busay higala ang ato nga paghunahunahon, ato nga paghinumduman nga ang Dios nagasugo kanato sa pag-submit gayod diha sa atong mga panggobyernohan aron ana ang kalinaw ug ana ang panaghiusa-usab, dili nga aron kita mosunod sa ilang mga korrupt nga pamaagi kundi para mahimaya ang Dios sa atong mga ginabuhat. Sa dili pa kita mopadayon ana kining usa ka lawiton nga mag-encourage kanato nga dili kita magtalaw, dili kita maghadlok ni ining muhulga kanato kundi ang Dios ang atong tigpanalipod. A mighty fortress is our God. A mighty fortress is our God, a bulwark never failing, a helper he amid the flood of mortal ills prevailing. For still our ancient foe does seek to work us woe. His craft and power are great, and armed with cruel hate. On earth is not his equal. Did we in our own strength confide, our striving would be losing. Were not the right man on our side, the man of God's own choosing. Dost as fool that may be, Christ Jesus it is He. Lord Sabaoth His name, from age to age the same, and He must win the battle. And though this world with devils filled should threaten to undo us, we will not fear
ang pulong sa Dios og ato nga tan-awon dugang unsa pagyud ang mga responsibilidad nato. Na ikaduha dinhi, dili lang kita mga submissive sa atong gihisgutan kaganina, kun dili kita usab dinhi magaampo. Ana ay supplication. Na ikaduha kining S, submission, ikaduha supplication. Unsa kining supplication? Ang pulong nga supplication usa ka pamaagi sa pag-ampo diin atong ginaampo ang mga katawhan o mga tao nga naa sa atong palibot, siguro ato kini nga mga katawhan nga mga kaigsuonan o bakahang atong mga opisyalis sa atong panggobyernohan. Nawa gani sila magahangyo kanato. Wala sila magaingon kanato iampo mi. Wala sila magaduol kanato nga palihog iampo mi sa inyong Dios. Kundi atong nakita nga importante nga kita magaampo alang kanila karon ilang mabuhat ug mahimo ang mga insakto nga pamaagi aron madumala nila ang panggobyernohan sa insakto nga mga pagsunod sa unsa ang naa sa balaod o pagsunod usab sa kagustuhan sa Ginoo. So kita nagaampo. Tawa kining mga tawhan na makahibalo nga kita nagaampo kanila. Wala sila makahibalo nga kita nagaampo para sa ilang kaayuhan. Apan anaa ang Dios nga nakakita nga kita mga tao nga nagaampo para kanila. Nganuman ang ato nga interest nga anay kalinaw ug ana usab ang maayo nga pagsinabtanay sa mga tawhan sa palibot aron ang ato nga paghimo sa mga buluhaton labi na sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo dili maputol, dili maundang, dili mahunong o kini mapadayon aron ang mga katawhan daghan pa kanila ang makadungog o makaangkon sa kaluwasan. Mao kana ang supplication o gisulti kana ni Pablo ngadto kang Timoteos. Na si Timothy pareho ni Tito, sila mga pastor sa nagkalain nga lugar dinhi si Timoteos dito sa Ephesus unya siya gisultian ni Apostol Pablo. Dapat lang kamo magaampo para sa inyong mga panggobyernuhan kay dili pwede nga kamo magalid hinoon pagrebelde kundi inyo nga pagaampuan kay aron inyong ma-experiensyahan ang kaayo sa inyong kinabuhi diin anang Dios magauban kaninyo og ang inyong mga buluhaton mapatuman. Dinhi miingon si Pablo ngadto kang Timoteo sa kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4, busa ako nagdasig nga una sa tanan ang mga pangalyupo. Mao kini ang supplication, pangalyupo, mga pag-ampo, mga pangamuyo o paghatag sa mga pasalamat, paghimuon alang sa tanang mga tao. Tanang mga tao. Dili magpili. Imong mga silingan, inyong mga opisyalis, inyong mga kaigsuonan, bisan pa ang inyong mga kaaway. Mga kaaway nga nagdumot ka ninyo. Dili kita ang nagdumot kanila, kundi dili sila mo inagadumot kanato. Alang sa mga hari o alang sa tanan nga anaa sa gagamhanan, aron kita makadumala og usa ka hilom og malinawon nga kinabuhi diha sa tanan nga pagka-Dios non o pagka-matinud-anon. Naa din atong makita ang rason. Ngano man kita mag-submit o ngano man kita mag-supplicate, ngano man kita magpaubos, ngano man kita mga liupo alang sa ato nga panggobyernuhan o alang sa mga katawhan o mga opisyalis sa atong palibot. Anaa diha ang katuyuan. Mingon si Pablo, aron kita makadumala o sila makadumala o kita usab o usa ka hilom o malinawon nga kinabuhi diha sa tanan nga pagka-Dios non og pagkamatinud-anon kay dili maayo og ikahinangop diha sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas. Kini mao ang maayo. Mao kini ang dapat, mao kini ang gusto sa Dios nga anaay malinawon nga pagkinabuhi aron naa mapadayon ang atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Daghan makaangkon sa kaluwasan kay naang kung naang kagubot, daghan ang makig-away, daghan ang pakiglalis, daghan ang dinumtanay, walay mga katawhan nga moduol diha sa Dios. Busa ingon dinhi kinsa buot nga ang tanang tao maluwas. Mao na ang iyang katuyuan. Kinsa buot unta nga ang tanang tao maluwas og makadangat ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Kung walay kalinaw og permanente lang kagubot o permanente lang pakig-away, wala gyoy panahon nga kita makasangyaw sa maayong nga balita. Mga importante nga kita magaampo alang kanila. Nga dili makahimo silang dautan nga mao'y makaingon sa mga katawhan usab nga moalsa batok sa gobyerno
o ang gobyerno dili pun mag-abusar ngadto sa mga katawhan, o kinsang ato nga gihimuan sa pag-ampo, asa kita nag-ampo dito sa Dios, kay mas labaw pa siya nga makagahom muhimo ini. Kung makig-away ta aron kunuhay na ay fair treatment o adunay maayo nga paghimo sa mga katawhan, labi na sa mga opisyalis, dili ka na pagadunggon, dili ka na mahitabo apan kung ang Dios ang atong paghangyoon nga siya ang mo-control, nga dunay gahom mo-control ni nga mga katawhan nga magahimo sa unsa dapat ang maayo nan anaa gayud ang kasiguruan nga kini mahitabo. Na mas maayo pa nga kita muluhod sa pag-ampo, paghangyo sa Ginoo kini nga atong mga opisyalis, magtinarong ang mga katawhan sa atong palibot, magtinarong ang ato sa mga kaugalingon nga kinabuhi, matarong kay siya makamao mo himo niini o siya makamao mo kontrolar niini o makahimog maayo ang mga tao sa palibot ngano man tungod kay ang Dios ang nagadala kanila, nagagiya kanila. O kung kita makig-away kay nagtuo ta nga makahimo ta sa pagkontrolar niini nga mga opisyalis o mga tao sa atong palibot, dili ka na mahitabo. Musamot ang kagubot, musamot ang kasamok, o walay pagsangyaw kay ikaw mismo nga Kristohano, nakig-away na. Kinsa may mutuo sa imo nga maghisgot ikaw bahin sa gugma ni Kristo? Kinsa may mutuo sa imo maghisgot ka bahin sa kaayo sa Dios nga ikaw mismo naghimo kag dili maayo? Ikaw naghisgot og mga butang nga dili o walay gugma sa imo kasing-kasing, walay gugma sa imong pulong, walay gugma sa imong mga aksyon. Unsa man nila pagtuo sa usa ka Dios nga mahigugmaon nga gikan sa imong baba nga naang pakig-away, pakiglalis o pagdinumtanay. Naa ang gusto ni Apostol Pablo nga kita gayud mag-ampo o naa ang pag-ampo pangaliupo ngadto sa mga nga katawhan sa atong palibot aron sila makahimo og maayo o pinaagi ni ana ang ato nga libre o malinaw nga pagdala sa pulong ngadto sa uban nga mga katawhan. Na ikaduha dinhi mao kining supplication ato usab tan-awon kining gisulti ni Pedro. Now dinhi sa gisulti ni Pedro mismo si Pedro usab, Apostol Pedro sulti usab dinhi sa 1 Peter kung unsa pod ang ato nga pagahimoon o naa po dinhi ang iya nga pamaagi nga mao kining bahin sa pag-ampo. Kung atong makit-an dinhi sa 1 Peter chapter 2 and verse 13 ingon dinhi og 1 Peter chapter 2 verse 13, ipailalom ang inyong mga kaugalingon, mao ni atong gisgutan kanina, ipailalom submission ngadto sa matag ordinansa sa tao tungod og alang sa Ginoo, bisan kun ngadto sa hari ingon nga labaw o ngadto ba sa mga gobernador ingon nga ngadto kanila gipadala niya alang sa pagsilot sa mga mamumuhat og dautan ug alang sa pagdaig kanila nga nagbuhat og maayo. Kay mauman ang kabubuton sa Dios nga pinaagi sa maayong buhat kamo mopahilom sa pagkaignorante sa buangon nga mga tao. Ingon nga gawasnon o wala magagamit sa inyong kagawasan nga usa ka takuban sa pagkamatinguhaon sa pagpasakit sa uban apan ingon sa mga sulugoon sa Dios. Pasidunggi ang tanang mga tao, higugmang tanang panag-inigsuunay, kahadloki ang Dios, pasidunggi ang hari. Pasidunggi ang hari. Honor the king. O kining king din atong may numduman nga sa panahon ni Apostol Pedro, usa kini ka hari gani nga abusado. Wala man siya magaingon nga atong pagpahinungdan o pagdaygon kining abusado o usa ka hari nga mapanamastamason o gusto mo patay sa mga katawhan nga nagatuo kang Kristo. Wala siya mag-promote ni ini nga pagsimba sa mga hari apan nagapakita siya nga naa gihapon kini nga hari nagalingkod sa iya nga lingkuranan isip o sa kahari aduna gyud katuyuan ng Dios. O kung ang iyang katuyuan para natong mga Kristohanon nga mag-antos man para mosamot ang atong pagduol sa Ginoo, magmaligo ng atong pag-ila kinsa ang ato nga Dios kana usa ka dalaygon nga butang nga bisan kini nga hari tuod wala siya makahibalo sa iyang gibuhat, siya gihapon pagasilutan, ang Dios makamao mohimo ang pagsilot ang ayan alang kaniya apan kung siya gigamit sa Ginoo para kita magmalig-on o mutuman sa iyang kabubuton o magmadasigon o magmainito ng ato nga pagduol, paghigugma o pagtuman sa buluhaton sa Dios, nan kana usa gihapon ka
butang nga kabubuton o plano sa Ginoo. Siguro makareklamo ta, no? Magpangutana ta. Apan kung mao ka na ang kabubuton sa Ginoo nga naghatag ka na tong kalig-on kadasig sa pagsunod kaniya nan anaa ka na gihapon nga pagpailalom o anang pagampo alang kaniya. Kining honor din ni walang kini sulti nga kita daig kaniya kun dili anaw sab ang atong pagdako nga kabug-aton nga diin ato sila nga iampo, ato silang pagadalhon dito sa tiilan sa Dios, sa paghangyo nga ang Ginoo control nila, magagiya kanila, gamit kanila alang sa kahimayan sa Ginoo. So, sa dili pa nato ipadayon ang ikatulo nato nga topiko, ato gyapon nga paminawon kining usa ka alawiton, until then, O glorious day. So, samtang kita nag-antos, samtang kita nag-ilaid, samtang kita nag-kaapiki, anang kalisdanan, apan padayon kita mo submit sa kabubuton sa Ginoo o usab sa panggobernohan nga gibutang kita niya diha o maong magapaabot kita nganuman dili ang atong kinabuhi kutob lang nining kalibutana, ana ay usa ka mahimayaon nga adlaw nga atong gipaabot ug mao kana ang atong tuyo mo na nga dili ta mo lungtad nining kalibutana, ana ay usa ka glorious day. Until then, O glorious day. Soul, are you by sorrows bowed? Look to the Lord, our glorious coming King. He reigns on high, our blessed intercessor. He pleads our cause, whose self-name here below. So till He come, I'll watch and pray, rejoicing. Till He come, each day I'll labor on. Then soon one day, my eyes shall see my Savior descend the clouds. Oh, glorious day! I think of Him, 'twas first He thought about me, and chose me by His grace so rich and free. He gave to me a garment pure and spotless, and wrote my name in heaven's book of life. So till He come, I'll watch and pray, rejoicing. Till He come, each day I'll labor on. Then soon one day, my eyes shall see my Savior descend the clouds. Oh, glorious day! He bids me walk in pathways straight and narrow, and shun the gate, so wide and broad the way. For me He has prepared a place in heaven. Someday He'll come to take me home on high. So till He come, I'll watch and pray, rejoicing. Till He come, each day I'll labor on. Then soon one day, my eyes shall see my Savior descend the clouds.
day my eyes shall see my Savior descend the clouds. O glorious day! Ang pulong sa Dios o dinhi sa katapusan ng bahin ning atong tulumanon karon ato nga tan-aw ng ikatulo nga punto. Unsa man ang ikatulo nga punto? Kanina mingon ta submission, ikaduha supplication, and dinhi ikatulo dinhi mao ang atong support, ang paghatag sa ato nga pagsuporta sa atong panggobyernohan. Diin kita mag-aalagad, magaserbisyo, maghatag sa atong nga buhisan, maghatag sa atong pagsunod sa unsay iyang mga kasuguan, dili kita magahimo og mga kagubot, kasamok, dili nato dauton paggubaon o pag-abusaran ang magihatag sa gobyerno, dili nato kurakuton usab ka ng mga ilang mga gipanghatag, kundi ana ang matinumanon sa unsay kabubuton sa Ginoo sa ato nga kinabuhi pinaagi sa atong pagsunod sa unsay plano sa Dios diha sa ato nga mga panggobyernohan. Ug atong tan-awon dinhi ang giingon ni Pablo sa Roma, ato na kining nahisgutan ni adtong unang mga simana bahin sa pagsunod nato sa atong panggobyernohan. Pero akong usbon nga dinhi ang ato nga tinguha nga makahibalo kita unsaon nato pagsuporta. Kay importante ang suporta sa atong panggobyernohan. Walay gobyerno nga mulungtad kung walay suporta sa iyang mga katawhan. O ang number one yun unta nga mo suporta ang mga Kristohanon aron ana makahibalo sila. Kung makita nila nga tanawa kini mga Kristohanon nagasuporta sa unsa mga buluhaton sa panggobyernohan, maminaw sila. Dili nga mo suporta kita sa dautan, hinumdumi ka na. Kung sukwahi gani sa Biblia ang gibuhat sa panggobyernohan, dili kita mosunod. Mao po na ang atong suporta nga paghimuon. Dili ta makig-away, dili ta mangitag gubot, apan dili ta mosunod. O mangutana sila nga wa mo mohimo tungod kay kana sukwahi sa pulong sa Dios. Apan kung sila nagabuhat sa unsay kabubuton sa Ginoo, ana ang atong full support. O kana may baw-an nila nga uy mao ni tarong, mao ni maayo, mao ni ang insakto. O ni ana sila magapaminaw sa mga Kristohanon. Now, ato pod nga nahisgutan nga dapat natong tan-awon unsa gid kining lang ginahimo, kay base nagasuporta lang kita tungod kay ang uban mga simbahanan nagasuporta, dili kana mo atong basihanan. Ang atong basihanan ang Biblia, ang pulong sa Dios. Mao nga niya kining atong programa. Ug nagahangyo ako nga ato kini nga pagatun-an gyud ang pulong, dili nato ma-expound tanan dinhi sa ato nga tulumanon tungod kay usa lang kita ka oras sa matag Domingo, apan sa atong sige paminaw dinhi magiyahan kita unsa gayud ang dapat buhaton. Akong basahon dinhi sa Roma kapitulo 13 gikan sa bersikulo 1 ug unsa gayud ang kabubuton sa Ginoo bahin sa atong pagsunod sa atong mga panggobyernohan. Ingon siya, tuguti nga ang matag kalag magpasakop ngadto sa mas taas nga mga kagamhanan. Gyapon ang submission, magpasakop kay walay kagamhanan kun dili iya sa Dios, o ang mga kagamhanan nga naa mga tinudlo sa Dios. Ang Dios ang naga-appoint niini. Mao ni atong naibawan nga biblical basis sa unsa gyud ang pamunuan diha sa gobyerno, mga otoridad. Busa si bisan kinsa nga nagasukol sa kagamhanan, nagasukol sa mga ordinansa sa Dios. Kaya ang Dios man ang naga-appoint kanila, o ikaw mo sukol sa gina-appoint sa Dios, ikaw usab naga-sukol sa Dios nga naga-appoint kanila. Og sila nga nagsukol magdawat ngadto sa ilang mga kaugalingon ug hukom sa silot. Ang Dios mo silot kanimo kung ikaw magasukol. Kaya mga punuan dili kalisangan ngadto sa maayo mga buhat apan sa mga dautan. Nan buot ba ikaw nga dili malisang sa kagamahanan, buhat ang maayo ug ikaw makabaton og pagday gikan kaniya. Kinsa man ang muday kanimo, ang Dios, kay ikaw nagabuhat og maayo. Nga bisan pa sa kadautan sa panggobyernohan, ikaw nagabuhat og maayo. Wala ikaw magasunod sa kadautan kundi nagabuhat ikaw og maayo. Apan wala ikaw mangitag gubot nga magkapaundang sa panggobyernohan. Kay siya mao ang alagad sa Dios nga kanimo alang sa maayo. Apan kung ikaw magbuhat ni anang dautan, pagkalisang hadlo ka. Kay siya wala nagadala sa espada, sa walay kapuslanan, kay siya mao ang alagad sa Dios. Usa ka tigpanimalos
sa pagpahamtang sa kapungot nga kaniya nga nagabuhat og daotan. Tungod niini kamo kinahanglan nga magpasakop dili lamang tungod sa kapungot apan usab tungod og alang sa konsensya. Kay tungod niini nga hinungdan bayad usab kamo og buluhisan. Mao kana nga magbayad kita sa buluhisan. Kay sila mga alagad sa Dios nga nagatiman kanunay niini gayod nga butang. Busa ihatag sa tanan ang angay kanila, buhis ngadto sa kang kinsa ang buhis, nahiangay bayronon ngadto sa kang kinsa ang bayronon, kahadlok ngadto sa kang kinsa ang kahadlok, pasidungog ngadto sa kang kinsa ang pasidungog. Ayaw pangutang sa tao bisan unsang mabutang, apan sa paghigugma sa usa-usa kay siyang nahigugma sa uban nakatuman sa balaod. So naa dihang paghigugma, ayaw kuno pangutang. Mao nay makaingon sa daghang mga away o mo nay kagubot nga atong makit-an sa palibot. Bosa ato nga pagahinumduman kini anang atong pagpailalom. Submission anang atong pagampo alang kanila. Supplication ana usab ang atong paghatag sa atong responsibilidad isip mga citizens sa mao nga nasod anang atong support nga diin kita nagahatag sa atong serbisyo, sa naghatag sa atong buhisan, naghatag sa atong pagsunod sa mga balaod, pagtuman sa unsay kabubuton sa Dios diha sa atong pagpuyo ni ana nga sosyedad. Ug ni ana adunay malinaw, di man permanente nga naagi kalinaw kay namang gikagubot tungod sa daotan ug ang yawa mo disturbo man gyud sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Apan at least naa ang atong paghimo nga maayo og kana makapahatag kanato og mga oportunidad diin kita maghimo sa buluhaton sa Dios nga daghan ang makaangkon sa kaluwasan. Usa sa pinaka maayo gayud nga example nga atong makita ni dinhi mao ni sa Matthew 22. Diin diha sa Matthew 22 verse 21 makita nato nga bisan gani si Ginoong Jesucristo nagasubmit miingon siya dinhi. Sila nag-ingon ngadto kaniya kang Caesar unya nagaingon siya ngadto kanila busa ihatag ngadto kang Caesar mo niyang panggobernohan ang mga butang nga iya ni Caesar o ngadto sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios. Wala siya moingon nga kamo mga magtutuo, kamo nga mga Hudiyo diha lang mo sa Dios. Ayaw mo dito kang Caesar, Romano na siya, dautan na siya, wala na maayo nga ginabuhat, puros ng pag-serbisyo sa iyang kaugalingon, wala na siya mga butang nga magkatabang sa inyong mga espirituhanon nga butang o mga kinabuhi nga espirituhanon, ayaw kamo hatag kaniya, dili lang kamo sa Dios. Wala, mingon siya, unsa ang dapat natong ihatag kang Caesar, ihatag kang Caesar. Unsa puy dapat nga ihatag sa Dios, ihatag sa Dios. Busa na ang atong pag-submit, pag-supplicate o pag-support sa atong panggobernohan. O kana ang katuyuan, dili nga moasinso ang atong gobyerno, dili nga mudaghan ang atong kwarta, kundi dili mudaghan ang panahon. Kay gayunan nga kita makaistorya sa pulong sa Dios, diin daghan ang makaangkon sa kaluwasan. Magaampo kita. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami ni ining kapunon nga imong gihatag kanamo, naghangyo kami ikaw padayon magatabang kanamo sa among mga buluhaton, ilabi na Ginoo sa pagsunod sa imong kabubuton diha sa panggobernuhan, diin naa kami. Diin kami Ginoo mga katawhan nga mo pailalom kanila o ampo para kanila, magasuporta usab sa unsa angayan nga pagahimuon aron ana ay daghang makahigayunan Ginoo din kami makadala sa imong pulong ngadto sa mga katawhan labi na sa mga kalag nga wala pa makaila kanimo. Nagaampo kami nining tanan ug amo kining gisalig dia kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod
sunod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen.